guys at tag Bugo City guys. Kay naatay paliton sabay ko ninyo ngadto sa Bugo City, Cebu. Puas kahoy dire guys, oy mga idol. Bugnaw ba guys tanan ang sayos kabuntagon mga idol? Bugnaw ba kayong hangin? Presko kayo ang hangin sa sayo sa buntag. Mag-drive ta mga idol, mga timan ninyo nga amping kita permi sa atong pag-drive kay di na to matagaan mga idol, di matagaan ang disgrasya o malambata, maawaw na tamo bangon kay na sus naghanap kayo na diskwido ni karsada mga idol. Amping lagi ta kinahanglan nga di kita mo drive nga makainom kay ako nakasuway na jud ko ana ni drive ko nakainom ko mga idol. May gani kay gitagaan pa og chance sa akong kinabuhi. Muna ang akong i-share sa inyo mga idol. Hinahinay lang kita sa pagpadagan. Total mo abot ra man kita sa atong padulungan. Ug-asa ta padung. Hinay lang yun. Labi na natay karga mga bata. Kay uban niya nay karga mga bata. Sus, tulin pas manatad, sugag yun padagan. Di gyud magunahon na silang karga ba. Ug naabay kinabuhi og wala ba. May mananap ang gikarga kay pwede ra kang makabuylo-buylo diha o malamba mo. May problema kay mananap na imong karga nga ikaw ra man sad ang malamba. Pero kining kinabuhi atong gikarga kinabuhi sa tao. Kinahanglan dapat ampingan gyud na uban niya ang kargag mga bata. Kadaghan jud ko kabantayan ang mga idol nga bagyos lang padagan nya hindi ka disgrasya. Sus murusip maghilak-hilak dayon. Muna diha nga atong i-advance sa pagkagalingon mga idol nga kita ang atong sakay na ikinabuhi dili na mananap ang atong gikarga mag-amping yun ta kay awahir ba ang pagmahay ba ya o madisgrasya na kabandiya nakakaalang paragan pag-use lang kay lagi wa magunahuna kung sa'y padulungan hindi ka disgrasya yayay nga wala awahin na ang pagmahay nga diya mga idol lo nga hinahanglan gyud mga idol nga magbatngon gyud ta labi na natay karga natay kabaksit natay kasakay diha ang mga bata hinahine ligid ta ligid palagi labi na karon na hinangat ang Pasko. Padagan ang uban at mamasko sa ospital kay ini laging pag padagan laging awaan as normal ba kanang uban diya masagol garab-garab burit-burit kay haron ingnon kusog kay mudagan ng motor so sumurusip
na ini ka disgrasya kamang mabawag pangita og asa na ilahan ko sa katiil. Una mga idol, pag matkon kita nga dihi kita nga masipyat ani kasada kay masipyat ta apiti kita. Ngali o niyang mabaha mo pangita ang asa na to inyong sa kaparte sa lawas. Pagko lang yung taon, palayo ng taon mga disgrasya no, makamping din. Importante yun mga idol yun. Ang importante yun ang pag-camping. Gawasan sa pag-camping mga idol, tawag sa kapaginuhog. May tasaan, tawag sa tasaan, reportang tungtong sa tumutor, kaya di na tumatagan sa atong pagpatagan, kita nag-camping. Kuni ang atong kasugat, wag yun mag-camping. Gurtig yung danghaga, kita mo'y gidasmagan. So kana, disgrasya gid mo na mga idol, kana may klaro gid na disgrasya gid na. Kaya diba? Tuyo ba kita nag-camping na kita mo girumbuhan kana muna pag-ingnon mga idol na nakadisgrasya juga mo niya ang katubong nirumbusin mo ha mo pag-ingnon to nga kuhan gito danghag lang po to tungod kay napakusog yung panagan mo na disgrasya mo lagi mga idol huwag di ka magpakusog hindi magkita pa disgrasya no di ba camping lang kita sa kurag andagan ba sagaran sa mga overtake mga idol o ginisagad nga madisgrasya mga idol overtake halanganin pag overtake una nga di na lang yun pag overtake ko total maabot naman ka ba importante sa mga idol nga sapit sa tasaan ba kay di na ito matagaan daw mga idol kadalanan di na ito matagaan mga idol sa pagparagan ba timbang kung magpahinay ta apoy atong kabagat nagpakusog nga nagpahinay ta kabagan kay para nagkita ta sa disgrasya ang atong kasugat maopoy kusog kaayo padung rombos tuwa kita may gidasmagan muna di ang mga idol nga may pag-ingnon nga wag swerte kay nagpahinay ganita kay para di kam disgrasya kita manhinol gidasmagan muna nga dapat tawag din sa Ginoo mga idol sa pagpatagan ato sa kadalanan ang malikay sa mga dautan diba day? Agi lang ko idol ko na tingin lang kita permi nga dito malimot sa pagtawag sa kita saan usa ta mutungtong sa ato ang sakyanan tawag kita kay para malikay ta sa mga dautan peligro mga idol abot na ko sa Bugo City mga idol ko Bugo City Cebu sa tanang OFW mga idol tanang mga OFW no nga wala pa makauli sa Bugo City o kadtong mga OFW nga naka-eskwela sa CRMC kita na ko sa inyo ang CRMC mga idol siguro yun nga kabalo jud ko nga na-miss na gid niyo ang CRMC diin mo nag-eskwela sa unang panahon sa CRMC or nag-high school mo sa CRMC nag-college sa CRMC nakita na ko sa inyo
ninyo ang CRMC ron. Na ako karon sa luyo sa CRMC, madto ko padung sa tubangan sa CRMC mga idol, labang ka. Sir MC, na-miss lagi nyo yung Sir MC no, daraw mga idol ko, katong mga dugay nang wala na nakauli no, sa Bugo City, Cebu, mao ni ang Sir MC day. Isa tong mga nangaminyo na sa laing lugar, sa laing kapit, mao ni ang Sir MC. Isa tong dugay nang wala nakauli sa Bugo City, Cebu, mao ni ang Sir MC. Isa tong nag-eskwela sa Sir MC sa unang panahon, mao ni ang Sir MC mga idol. Okay, nakita na mo no sa CRMC. Kabalo ko nga na-miss na gyud niyo ang CRMC diri sa Bugo City, Cebu. Unahan na ni simbahan ni mga idol, Patria. Patria, makita ng Patria. Kilid na simbahan sa Katoliko, simbahan sa Catholic Church. Bye-bye, shout out sa inyong tanano, mga minyo sa lagyong lugar na wala na nakauli sa Bugo City. Shout out sa inyong hurot mga idol. Shout out sa inyong hurot mga idol ko. Shout out sa inyong tanan gatong mga dugay na nga wala na nakauli sa Bugo City, Cebu. CRMC kayong kausaban ng CRMC mga idol, lahit na sa unang panahon sa karon. Nakita na nagyud ninyo no, na-miss na gyud ninyo ning eskwelahan ng mga idol. Okay, uli isa ta mga idol, uli isa ta. Sa video mga idol no, ay di mo kalimot sa pag-follow. So wala pa makapollow, i-follow din ko ninyo mga idol ko. Salamat kay tanan sa inyong tanan. Hinaut nga namo sa mayong pangalawa sa matag adlaw mga ka-idol ko. Daghang salamat no sa mga viewers, sa mga nag-like, nag-share ug sa nag-comment mga idol. Shout out dahil sa inyong tanan kay Jimmy Arias Compostela. Ug shout out kay Dayan Lipon Likin. Shout out kay Ronnie Likin. Shout out sa kay Franz G. Sarsaliho. Shout out sa tanang mga viewers no nagtan-aw karon. Shout out kay Kintoy Skiptron. Musta bro? Kintoy Skiptron, shout out sa imo bro. Og shout out kay Dundun ko. Shout out sa mga Dundun ko. Kumusta dia Dundun ko? Marag insect siguro ni kay Kuman. Kumusta dia bro? Shout out sa kay Mian Coming. Kumusta Brad? Shout out sa tanang mga viewers nga nagtanaw no, hinaut nga namo